Kinsa man ang angay natong higugmaon mga igsoon? Ang mga butang ba dinhi sa kalibutan o ang atong amahan nga tuwa sa langit? Ang pulong sa Ginoo sa unang Juan 2 bersikulo 15 nag-ingon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Unsay ingon sa pulong sa Dios igsoon, ang angayan nato nga higugmaon, ang hatagan nato sa 100% nga love, mao gayud ang amahan nga tuwa sa langit. Mao gayud ang Dios igsoon, siya ang atong higugmaon ug dili ang mga nakita sa atong mata, dili ang mga butang sa kalibutan. Kay kanang mga panalangin nga naa sa kalibutan igsoon, instrumento lang kana sa pagkagamhanan sa Dios sa atong kinabuhi. Apan ang creator niya na igsoon mao gayud ang atong amahan nga tuwa sa langit. Siya ang angay natong higugmaon, tungod kay siya ang tag-iya niya ng tanan. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang atong higugmaon, siya ang atong simbahon, siya ang atong tagaan og 100% nga love. Og dili ang mabutang dinhi sa kalibutan. Kay kanang mabutang dinhi sa kalibutan dinhi lang na sa kalibutan. Inig kamatay na to, inig kawala sa atong kinabuhi, dili gayud nato kana madala. Ang atong kalag makighiusa ngadto sa Dios. Mao kanay angay natong bantayan igsoon nga siya lang gayud atong higugmaon. Og dili ang mga nakita nato, dili ang atong gipahimuslan dinhi sa kalibutan, tungod kay mga wala lang kana. Mawala lang kitang tanan igsoon. Ang atong higugmaon mao lang gayud ang Dios. O wala na lain pa. Hinaut igsoon nga atong nasabtan ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Na sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili kita iya sa kalibutan, kung dili iya kita sa Dios. Busa kung unsa man ang nasa kalibutan, ayaw ka na higugmaa. Tungod kay iya ka sa Dios. O kung imong higugmaon ang naa sa kalibutan, mahimo kang kaaway sa Dios. Tungod kay ang Dios dili mahimuot sa imong kinabuhi. Apan kung imong higugmaon ang Ginoo, sa tibuok ni mga kasing-kasing, 100% siya ang imong alagaran, siya ang imong simbahon, siya ang imong gugmaon, siya ang imong priority, ang Dios mahimuot kayon kanimo. Hinaot pa. God bless sa tanan.